What's up mga kaporb? Naibagol nga gamay para timbang. Maning mga kuandre yuta sa Lobo City. Banuahan naman sa ako ading dapit dayo. Daghan ang kahoy o lingan no ha? No. Ados babaw. Nagay manok dia dire. Ana nagay manok dia. Tukar beta. Kawat mo sila dia. So lubir rin mo may bunga ni. Pagutlan na ba na? Pagutlan kita na lubi ha? Kini? May pagutlan dari sa ila katikki og sa dari kuha dari oh. Pagutlan nga to pa yung babaw. Mau ko ni, nga mura magi anak nga to. Pero kita nang kalingnya. Panas nga. Ngunila nga may pagutla di. Ano sa kong gi? Kuan ha? Sagka ko sa babaw. Ito ba ako rin binawangan sa itong kabangan eh. Kalabong na skaw sa babaw. Karang umabiyan ako sa babaw. Persita mo yung nakabanor siya. Brad. Oh, kuprasa na, Brad. Mga lagas-lagas oh. Buhian pa ninimo ning mga bakaha. Kung ato sa kuan, sa pog ba? Abay bagong pugas dito siguro. Ngangkap din dito. Dag mayroon nun. Nagwait baka mga kapobre oh. May bakang gamay din eh. Doon sa mga chicken. Nagmay. Bisag layo sa silingan na aga po yung mga chicken. Bitin ray kontra nighaw. Nara ba signal dito? May signal. Payag pa dito sa hinaugan ba? May signal dito pero di ka internet. Tawag rin text. Katong ako payag dito mahimay. Magkawa ramang signal. Nagbulabok ra ba? Hindi dito kini signal tawag. Text. Facebook ka di kakuha. Labong na yung kahoy, mga kahoy. So, nagmaya pa nagadikan. Nagadikan una din nga ka na. Napay mga tanong mais diha. Natugdong babaw. Dito sa babaw sa pangpang. Kasita naman pinagbanos diha kay. Karang ulingan na. Naaram din yung katong nang natumba diha. Kuan ba yan niyo ma? Kuan ba yan kuha ka ni mga nagduspordos, pila ka duspordos 8 dito. Ito gusto mo eh. Ano ang lubi? Barato ang lubi eh. Palit ko ang lubi. Palit dito ko. Patong sa katawag ko sa ikuan. Adi ba si alisin ba? Mapalit siya lubi lagi? Yung sama ko di nakay kwarta nakay gamitan na yun. Gulig yung alisan. May paano nalargo? Na JC pwede siya. Saan mga patay na wala? May pa magkanta na ikadaghang lubi. Bantinag ka ng patay. Saan niya na isugnod? Kabo. Hindi pa gano'n dugay ng hug ang tumuhin eh. Agibunlod na ay. Buhi pa man na. Buhi pa lagi na. Agibunlod ng udlot na. Kadali. Kakabunlod. Muni among kuan diri oh. Among kabanuan. Ang kabanuan. Muni. Oh. Kasi man na yung lubing ano may udlot ng duha ka buhok lagi na.
Alison nga. Yan ang api. Imuha deh, beligya na. Uy, ang kulubi dahil. Pero, sa duha ka ba? Bawas pa nagsaba, ito pa gilo. Ano ba? Kamama naman ito rin. Ano ba? Nalagas sandaw ng lubero no. Banwa naman kaya. Mission magitag taag butong kurmaha rin. Tungod sa kakaan. Ay, kuan kabog lagi dire. Kapit ay kaligo sa bay. Ah.